Good morning mga lods, Lodi. Ni ata karon diri sa Panalipan Bridge, Municipality of Katmon. Ning hapit diri kay grabing nidutan ning ilahang baybayon. Kaning ilang bridge naagay ni tungod sa ilahang baybayon, makita nato niya. Mabaw ani na diha ang ilahang bukid. Nya ubos ng bukid ni dako kay suba. Kanilang suba diretso na sa dagat. Kung nindot kayo, kung dagang kay mga agi dire, mabuntag kay mahapit gid dire kay magpicture kay nindot kay ning ilahang gitawag nila og Panalipan Bridge dire sa Municipality of Katmon, Cebu. So ako ning video kay nindot kayo overlooking. Taas kitag pananaw kay nigtuyok nato sa ato ang mga mata, makita nato ang bukid, niya paghuman sa bukid, diretso din ta dungaw sa dagat kay naa na ilahang bridge diya. So kana nga bridge padulong ta karon diya sa Bugo. Ato ni siyang makita. So nindot kay tanawon. So kung gusto mo follow sa ako ang page, Bullard Vlog, o sa akong YouTube channel, Bullard Vlog. Alright. Grabe kanindot ang ilahang taytayan tungod ani baybayon. So nindot kayo lagi ato ning i-video. So nindot kayo ang ilahang bridge sa